Oh, yusa nakasuway na ba magpanuog uwabang sa sapa? Grabe ra dali ang pangsikupon. Di matabas-tabas, grabe pagkadagkuha sa uwabang. Pagkadaghanag uwabang dring dapita. Apaksit na po na tong bahaw nga panos-panos. Kisat na pong baba sa mga singgaong tinukbanay. Nakatukob gyud taglabas-labas atong pagpano. Burot na pong pabawnan sa mga singgaong. Wa na daghang pasundayag, lahos. Oh, di napunta, sugdan na nato. Karong gabi una, birada tag pagpano. Adto ta sa sapa, manota dito og uwabang. Ang usa ka singgaong ato rang agiyon. Tara, batsi na ta, mitra sayo-sayo pa. Diara ato sa nga pito ng usa ka singgaong. Matik dalhan na nagpana largo. Para in kaso og natay mapana ba. Dalhan po ta nagsibot para sure ball yung di makabuhi. Okay daog, batsi na ta. Kay iuhaw man atong motor ato sang paimnon. Kay basig mahabilin unya ta sa daan, layo bi atong adtuan. Okay daog na manatag painom sa tong motor. Mubatsi na ta, layo pa bi atong adtuan. Og diri mo hapit sa tagmasima-sima nato. May na lang ni dipinsa sa hilab. Kay wala ba gyud tindahan sa tong panulan. May ni pugong-pugong og maghilab ng pabawnan. Okay daog na daghang pasundayag, sudlo na taning daan nga porting pagkalisuna. Losog gyapon na bisag porting pagkangiuba sa kilid. Ug pag-abot nato sa tong gibinlan sa tong motor, atok ban sa natong balik 50 nga pan. May nang kondisyon ig panu ba, way hilab ang pabawnan. Porting ayusa kondisyon na kay mulusob. Okay daog losog na ta. Magliyatan na nas usa ka singgaong dalargo. Nakaiwag na kuno siya guwabang. Adi ara nakakuha na ta. Porting pagkaayusa pagkadali ara pang sibuton. Mao ni siya pasayan sa tabang. Ang tawag na ani kay uwabang, pero naa po sa tawag ani uwang ra. Nindot mo kayo pang sikupon dili jud idlas. Portiran dali ana to nakatigom bisag bag-o pa ta nakalusob. Bintaha gyud na siya og imong sulon kay magawas gyud na sila basta gabi na. Ayos kayo na daghan na naglasod sa sibot ang usa ka singgaong. Porting pamugasa og naong panood-an raman unta ni. Awan ay daghang storya ato sa naisod sa tong sudlanan kay basig makabuhi pa mabuslot niya ang sibot. Lami biya kay natong sibot hinigtan og bagon. Pero goods kayo daghan kay makuha. Grabe dali ara natigo mo wa patay usa ka oras sa pagsuri-suroy. Di pod matabas-tabas og kasway ning uwabang porting taasa. Ato na nang takuban diha basig manglokso pa unya. Og diri ingon ani na siya pagdakop. Lahi ra man gyud kayo na siya sa pasayan sa dagat kay di kayo idlas. Ayos kayo portirang dali asiboton. Mga tog ra man guni sila basta gabi na. Pareha na tan-aw nimo murag patay na. Nagayang-hayang pa. Pero porti pa dayon kusuga mo kamang og makuha na. Og grabe ra pong dali pang sikupon ani. Grabing pagkaanara. Di gyud ka makaingong idlas kayo. Dili gyud sila hapit mo sulpot inig punit nimo. Di gyud ka mahitabong layon sa pagpanguha og ingon ani. Kay porti ra gyud dali madara gyud nagpangpuniton. Og sa dagat pre nga pasayan budlag madakpan og dali-dali. Dagkuha-kuha sa usa ka singgaong pero porting malasa. Nakaloksog gininhon ang dako. Budlag makit-an pa porting lubuga. Nakatakas gyud sa mga singgaong. Kabuhi, kabuhi. Pero goods ra ubay-ubay na sa tag nakuha porting pagkaayosa og diri alabang taning porting pagkalisuna pagdaghana og sagbot ng gali wa nay agyanan duda ko murag nalapas na ta losog gyapon wa nay giliatan ng mga singgaong kakayanin para sa pamilya paksit grabe dakuwang nakitaan sa usa ka singgaong grabe na dakuha sa paak mura naman ig master sa uwabang away daghang pasuntayag isipti na largo sa tong sulanan grabe ni ding dapita pagka-uwabang iyalag sinigpanay ang mga singgaong grabing pagkaayosa pagdaghanag uwabang dring dapita ipangsuod ta na sa tong sulanan kay basig manlokso pa di pagiyapos sa usa ka singgaong sulod sa iyang sibot asos grabe pagkaayosa kuha grabe naman pagkadali at igumon worth it ra gyud atong pag-ari dring dapita bisag grabe layo grabe sa mga uwang diri magpapalit-palit ra porting hinanuka og tog mura gyud maaan og patay na pero porting pa din pagkabuhi grabe sa iyo tingali mga tog aning uwabanga ug kani siya murag wa pa gyud siya kahinanok og tog kay nakalugnot pa adi ara dito dagan padong sa usa ka singgaw apaksit nasikupan gyud magpatukob gyud siya sa mga singgaw kasagaran gyud sila manuksok ara gyud na sa mga kilid-kilid porting pagkanindota pang tanawon grabe dagkuha automatic birahan dayon sa pagsikop basta magkugil lang kag pano sa sapa naa sa gyud kay matukob grabe sa mga uwabango nagpahapa raman agidayban man largos usa ka singgaw di gyud makatakas gihakop isipti na largo sa tong sudlanan ug diring dapita grabe wa ta katuo porti naman pagkadakuha ning uwabanga grabe naman pagkataas sa og kasway wa na daghang sundayag ato na sikopon basig makatakas pa mo iba na nig lima ka hungitan nga bahaw pero wa ta katuo na pa dako sa kilid porting pagkaayosa kasuwa yung mga singgaw automatic ato na isipti largo sa tong sudlanan grabe hapit naman mo tong asa sudlanan atong nakuha makapabuot ra jud kag panikop diri kay basig asa na jud kay makitaan malingaw jud ka sa mga uwabang diri kay grabe magayang-hayang man og kinatog abi man amog idlas kayo ning mga uwabang grabe ra man dali panguhaon di jud ka mabaw dakop-dakop adi apa may pagkaplastar kat pa sa bato aon sa padugayan gisigbit na nasusa ka singgaong dalargo agoy morgo pa gyud dito kay hinanok og tog adi ra kuha gyapon porting pagkasayo na pagkasibot pamugas kay ugnaw ang mga singgaong grabe og diri nakakita na putang higanting uwabang naunsa naman grabe naman pagkadakuha mura naman nagdaog espada gidayban dayon nasusa ka singgaong dalargo mitras mihuot pa iyang kasway grabe dakuha higante naman ni sa mga uwabang asos di na pod grabe ni diring dapita tuod lang kag pamunit ato asa na siguro sud sa tong sudanan atong nakuha nga higanting uwabang agod siguro di apay gyud nasikpan sa usa ka singgaong mura na magdili manubo ang mga uwang diri di jud ka mag problema sa imong tukbonon diri pero porti lang layo mura magpaktori sa uwabangan dring dapita porting pagkaayusa adi apay gyud nakuha sa usa ka singgaong siyang sibot iabutan na dihag tingob sa tong sudlanan ug diri musa kanata kay murag layo na kay tag naabtanda goods na siguro ni atong nakuha ato puning dawaton ning usa ka singgaong daog ato sang i-check atong kuha og daghan na ba ni asos ayos na kayong kuha makatukob na gyud tani mga usa ka oras ra gani nagsuri-suroy nato porti na pagkadaghanas na kuha nya ayos piyog kayo porti pagkadagkuha daog na ning kuha uli na ta kay maglata pa tani kay murag nag-ana masag kalaw man kagabihon da porti biyang layuan ning speed nuha may untag-buntag base nya nog kitay tukbon ring dapita okay daog batsi na ta og diri pagpadong na to uli kay grabe naman yung uhawa wa man ta kadag tubig ari ta diri aning tubod di na ta nga mag-uwi-uwi pa ring dapita kay grabe nang pagkauhawa di na gyud mada grabe usa ka singgawon kadag inom mo mura magbaka takos man pagayo grabe
gyud ing uhawa. Okay, salbar lahos na ta. O dira abot ang mga singkawong silang longga. Ato na nipikhan atong nakuha nga uwabang. Ato sa naiabo atong nakuha sa nigo. O ubay-ubay bagyod. Asos di matabas-tabas. Grabe pagkaayo sa. Worth it kayo atong pagpano. Ya porti sa pagkadagkuha. Paksit gyud atong bahaw ni ron. Grabe pang pagkalabasa o nagkamang-kamang pa. Awan ay daghang pusundayag. Ato na nang hugasan. Pikhan na taras pagluto. Ato sa nahugasan di gamay kay para malimpyo. Naglubog-lubog biya ni sila sa lapok. Okay daog na himasaan na. Matik takangan na tanas kawa de largo. Pagkahuman yaban na tanag idibol pang pagisal sa tong mga materyales. Dira matik unahon sa tanag gisal atong pangpakondisyon sa tukob. Isunod ay tanag gisal atong klase-klase nga mga materyales. Okay, goods. Isunod na pud tanag lunod atong sinulan nga uwabang. Ato sa napikhan na sa pagisal og pila ka minuto para monunot ang baho sa atong mga materyales ba. Adira pikhan na tanas pagtimpla. Iuna tanag boyok ang magic lami. Pagkahuman ato po na isunod og boyok ang oyster mix. Pangpalapot-lapot ba. Sabon na yun og gamay. Adili lang usa nato daghan og sabaw kay malasaw. Ato sa nadambuyokan og bunga sanan. Goods ikahuman og kayo-kayon dayon. Asuswa na. Porting ayusa. After pila ka minuto adira nagbukal-bukal lang pagayo. Porting pagkalamiya sa sabaw higupon. Nya ibahog day sa kanon. Asos grabe. Sulbad yung tukbunonon sa mga singgawong. Og diring napita. Goods na. Gihaon na sa duha ka buk singgawong dia. Pagkahuman matik ato din ang ibahog sa tong kanon ang sabaw. Grabe pagkalamiya sa sabaw. Naglasa-lasa. Lubog-lubog ang agi god. Pagkahuman og bahog sa sabaw. Ato din ang kakhaon na tong uwabang. Porting ayusa ilam usa ni. Okay daog dira tong finished product. Naplastar na tanan. Porting pagkaayusa. Wa gyud ta malakansi sa tong pagpano. Wa na daghang pusundayag. Tukbon sa namo ni kay pangguslan pagayong mga singgawong. Oh hala habab. Oh, habab. Ano mga singkawong kanang sinulaan nga uwang. Uwag. Nagmawid ang uwang nga. Hindi ang nubo eh. Ay eh. So good. Galok. Dari na mo. Lahi sa kasayan boy. Lahi pa rin. Lahi sa? Buko. Shit. Sige. Digong niya. Degang. Boy gahing busing ah. Ano tabaw niya? Nga. Abang. Pwede na din niya. Hindi ang binan eh. Hindi parang otok. Klaro. Hindi. Buka naman. Gis na. Panggabiin ni mga singkawong. Ngaway init pa. Best ko kaya luto lalo ah. Di na si ilog. Ilog bebe. Ano yung guwak ko na. Isap lang hanggang Dahil di. ano pa yun? Ano yung tanong no? Putok. Ang pangadaw eh. Dito gamit ko. Dito. Wala rin sa tunog ko din. Bukan nagkaswa ya. Asos hawan oy, grabe pagkaayo sa pagkaluto sa tong uwabang. Hanghang ba, nagpanghigop ang mga singgawong tungod sa kahang. Worth it gyud atong pagpanaw og uwabang. Wa na daghang pasundayag mag-shoutout sa tong mga singgawong. Shoutout kang Carl Jan, kang Jay Sarocasa, kang Cherry Tabuco, kang Olin Limarig, kang Jean Capacitiliano, kang Manjo Villagonzalo, kang Hales Mondrano RPH, kang Jeremy Gonzaga Mortira, kang Mads, kang Sari Ibon Jimenez, kang Marivic Bacos, kang Iris Ann Estolano, kang Vicente Beringil, kang Mayoni Culiao Arnado, ug kang Gary Garciano. Shoutout na ninyo mga singgawong. Comment lang mga singgawong sa tong latest upload. Adto ta magkuha first 15 comments sa tong shoutout. Diri lang ta ko tong mga singgawong i-share ko like ng video para mas daghan patang matukob. Okay, Kingay. O, Queen. Buto. Wide. Patay pitik ka na. Kana kwarta. Okay, mga singgaw. Sa katodeng gusto mahiligog duwa nga scatter. Natay legit nga link. Bag ni. Kusukin mo hatag mga singgaw. Akto ni pilaila ninyo. Ang 777 PNL.
Legit ni nga duwa mga singaw. Kusog kani sila muhatag. Daghan kani sila kasi nga duwa. Naa sila yung Mines, na Fortune James, Super Ace, pero kana dyan Super Ace mo yung akong pinaka-paborito kay dali sa iyo na kayo dumaon, dali kusog pwede kayo muhatag. Tuluan ta mo kung saan pagduwa. Karon mga singaw, aritas tong pinaka-paboritong duwa kani Super Ace. Dali jud kayong dako gani. Oh, tayo na. Oh, ari na ta. Oh, beta 100. Okay, beta. Oh, king. Okay. Dito. Oh, king ha? Scatter lang. Okay, scatter bay. Mo, ha? Scatter. Scatter ha? Scatter. Oh, maka-scatter ka na sigaw na si pre-tin spin. Napo naka-spin. Kana sigurado jud na daog jud kana. Oh. Oh. Double. Gi, buto. Okay. King. King. Uy. Oh, abil size. Abil size. Oh, awa. Awa ka legit. Diamond, diamond. Ha. Tanawa. Kaya nga kan. Speed. Kamungkay. King, ating king. Auto sintos kanindot. Ah, ha? Ang imo 100 bit mga singgaw. Tanawa, 3,000 largo. Tanawa mga singgaw, unsa kadali mo daog ani nga duwa. Legit jud kani nga link. Ang akong 100 nahimo ng 3,000. Unsa pa gidugayan ninyo? Register na mo ani nga link. Nasa comment section ang link, ha? Register mo. Ayos kani duwa.